So mayong adlaw mga ka-idol, so karon di ami karon sa Barangay Banga, sakop ni sa Tayasan, padulong ni sa sitio Layan mga ka-idol, kay naami i-transfer nga tulok ka service drop connection amo ibalhin sa bagong linya, kay lagi layo kayo ilang linya sa unang taon ba. Almost 200 plus kapin ang gilayon sa ilang service drop. So mo ni akong kauban mga ka-idol si Achiro Dilobio, bali taga ko anime day mga ka-idol, taga Negros. Ang trabahoan kooperatiba sa Norico Uno. So mo ni among dalan diri mga ka-idol sa mga bukid, kay ang among trabaho manggod kay BAPA, Barangay Power Association. So mo ni among trabaho mga ka-idol, mo adto mig mga bukid-bukid kay naami mga assignment diri. So mag-transfer may mga ka-idol. So mo ni makita ninyo nga akong mga upload puro ra jud ni bukid mga ka-idol, mga kalabanan bukid na gyud kay mao man akong